Maayong adlaw sa tanang katawhan nga nagpataling hug niining mensahe karon. Labi na gayud sa atong halandong apostol, Bonifacio Limosnero Ukol, apostol, ug sa atong General Secretary sa atong iglesia, Monsignor Godofredo Reyes, Mons. Ug ang akong mensahe karon, naguluhan kini sa iglesia lawas si Kristo nga gidumala sa mga apostoles. Ang atong Ginoong Hesukristo nagmulong nga usahon niya ang iyang mga karnero diha sa usa ka tuig. Ang mga karnero mao mga katawhan ug ang tuig mao ang pundok sa atong Ginoo. Ang mga karnero nga wala mahisakop niining turila mao ang mga tawo nga wala magpahisakop sa pundok sa atong Ginoo. Sumala sa Biblia sa Juan Kapitulo 10, versikulo 16. Ako, adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dal-on ko usab sila nganhi. Ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo sila usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Aniya pay dugang ang atong Ginoo. Nag-ampo siya nga ang mga tawo nga motuo kaniya magkausa sila. Dili magkabahin-bahin sa nagkalain-laing pundok. Atong basahon sa Biblia sa Juan Kapitulo 17, versikulo 20, ngadto kini sa 21 nga nagaingon. Wala ako mag-ampo alang kanila lamang, kundi alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nag-ampo ako nga mausaw ta sila. Amahan, mausaw ta sila dinhi kanato. Dugang kamatuoran nga si Hesukristo mamatay, pagtigom o pagkahiusa sa iyong mga anak nga karon nagkatibulaag. Sumala sa Juan Kapitulo 11, versikulo 51, ngadto kini sa 52 nga nagaingon. Si Jesus nanginahanglang mamatay, pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Mao gyud ang iyang gusto kanato nga nagtuos o magkahiusa. Natuman ba kayo sa panahon sa mga apostoles? Nga nagtuo, nagkausap pa sila sa usa ka pundok. Natuman kini sumala sa Buhat Kapitulo 4, versikulo 32 mga kaigsuonan. Ang pundok sa mga nagtuo, usa sa unahuna o kasing-kasing. Unsa man kining pundoka, unsa ang ngalan ni ining pundok nga gidumala sa mga apostoles, ang ngalan sa maong iglesia. Mabasa nato sa Buhat Kapitulo 5, versikulo 11 ngadto kini sa 12 nga nagaingon. Ug nahadlok pag-ayo ang tibok iglesia ug ang tanan nga balita niini. Daghang mga milagro pangbutang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tawo. Buhat Kapitulo 12, versikulo 1, ngadto kini sa 3 nga nagaingon. Niining panahona si Hari Herodes misugod paglutos sa mga pipila ka mga sakop sa iglesia ug gipatay niya inaagi sa espada si Santiago nga igsoon ni Juan. Ug karon sa atong panahon, daghan man kayo nagtuo sa atong Ginoo nga nagdala sa pulong iglesia. Unsa mga iglesia ang ginumala sa mga apostoles? Ang ngalan sa mga iglesia, ang lawas si Kristo. Sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 22, ngadto kini sa 23 nga nagaingon. Ang iglesia mao ang lawas si Kristo. Ang kahimpitan niya nga mao naghimpit sa tanang mga butang, busa dili matuis, dili baka, og dili lisod sabton kay dili man kini sambingay. Og niining iglesia si Apostol Pablo naghimo siyang sulugoon. Mabasa nato sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 24 ngadto kini sa 25 nga nagaingon. O karon gikalipay ko ang akong pag-atos tungod kaninyo. Kay pinaagis akong mga pag-atos, nakatabang ako paghigpit sa wala matapos nga pag-atos ni Kristo. Alam sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Gihimo ako sa Dios kasulugoon sa iglesia o gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata, mga pagsangyaw sa himbis sa iyang mensahe.
O dinhi nining iglesia kamo usab gitawag aron magkahiusa, aron matumay ang ipamulong sa atong Ginoo nga usahon na lamang ang iyang katawan sa usa ka tundo. Kolosas 3 kapitulo 15. Gitawag kamo sa Dios aron magkahiusa kamo diha sa usa ka lawas. Magpasalamaton kamo busa ayaw kamo magpagdumili sa pagkahiusa uban kanamo dinhi sa iglesia lawas ni Kristo. Kay mao kini ang luwason. Mabasa sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Kaya ang bana maong ulo sa asawa, ingon si Kristo maong ulo sa iglesia. Si Kristo mismo ang magluluwas sa tanang sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kung kining lawas si Kristo dinhi nagigasa ang mga apostoles aron modaghan ang lawas o magkahiusa kitang tanan sa pagtuo. Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 ngadto sa 13 nga ingon. Mga gasa niya ang uban, iyang gihimo mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ebanghelista, ug ang uban mga pastor o magtutudlo. Gihimo niya kini aron mag-andam sa tibuok katawhan sa Dios alang sa buluhatong Kristohanon sa pag-alagad aron motubo ang lawas si Kristo. Magkahiusa kitang tanan sa pagtudlo, sa pagtuo o pagkahibalo. Busa kinahanglan inyong tun-an og susiyon sa kasulatan sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 11. Ang mga tao dito mas bukas pa unang-una kaysa sa mga Tesalonika. Mahinan kung kaayo sila mamati sa maayong balita o sa mga matag adlaw nagtuon sa kasulatan. Pag tinuod kung dili, ba tinuod kayo ang gisulti ni Pablo. Busa kinahanglan iyong tunan ng susihon sa Biblia ang kamatuoran sa iglesia lawas si Kristo. Kay mo kayo ang tinuod. Aron dili kamo malimbungan sa mga tao maayo kayong malimbong apan nila mga tao nga inosente nga wala masayo sa Biblia. Mabasa sa Roma kapitulo 16 bersikulo 17 ngadto sa 18 nga nagaingon. Hangyon kamo mga igsoon, magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tawo nga mabahin-bahin kaninyo ug musupak sa inyong pagtuo. Ug musupak sa mga tulun-an nga nadawat ninyo kay ang nagbuhat niini mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga akong Ginoo kundi alas ila lamang kaugalingon kay Ibgon. Ginimbungan nila ang inosente, pinagi silang matahom ug malamaton mga pulo. Ug si Apostol Pedro may pasidaay pagsulti o adunay mga mini nga magtutudlo. Magtudlo sila baka ang mga tulun-an sa mga tao apan bisan pa niini daghang mosunod kanila. Atong mabasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 1. Matahom ug malamatong mga pulo. Ug si Apostol Pedro may pasidaay pagsulti o adunay mga mini nga magtutudlo. Magtudlo sila baka ang mga tulun-an sa mga tao apan bisan pa niini daghang mosunod kanila. Atong mabasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 1. Ingon ang kaniadto may mini nga mga propeta. Mitubhaw sa ninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magtudlo silang bakak o pagkadaot ng mga tulunan ug isalipay nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa tulunan ug isalipay nila. Busa maabot kanila ang kalaglagan ng panbisan pa niini daghang mosunod sa mga buhat nga daotan. Busa yubito sa mga tao ang matuod nga dalay. Busa sa siyon sa kasulatan ang mailhan ang tulunan nga baka. Ang tulunan nga wala masulat sa Biblia nga gitudlo sa mga tao kada mo'y baka. O bisan gani kung nasulat sa Biblia apan wala gisubos sa mga tao kada mo'y baka. O bisan gani sayop na tulunan labi na gayud nga dili mabasa sa Biblia nga maong tulunan kada baka. Busta ang kinahanglan diay inyong gayud basahon sa kasulatan aron mailhan ang tinuod. Kaya ang kasulatan nagtudlo gayud sa tinuod.
Sumala sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Ang tibuok kasulatan gisulat sa lamdag sa Dios ug mapusdanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo unsaon ang kinabuhing matarong. Aliya pa'y dugang kamatuoran sa iglesia lawas si Kristo. Nakitang dili Hudiyo, mahisaba sa Hudiyo, makadawat sa panalangin sa Dios. Kay mga bahin kita sa usa na lamang kalawas o makaambit sa saad sa Dios. Efeso Kapitulo 3, versikulo 5 ngadto kini sa 6. Sumala sa Biblia, kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon ipadayan na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang mga balaang apostoles ug mga propeta. Ang tinago maong pinaagi sa ebanghelyo. Ang mga dili Hudiyo makadawat sa panalangin sa Dios. Kay kita usa na lamang kalawas kung makaambit sa salad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Apan uban ningon kami, mga bahin ba usab sa lawas? Nabahin-bahin ba ang lawas? Sumala sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 25, ngadto kini sa 27 nga nagingon. Sumala sa Biblia, busa wala pagkabahin-bahin ang lawas, kundi ang bahin niini may samang pagtagad sa usag-usa. Kung usa ka bahin, makaambit sa kalipay. Din hinamutaman mga kaigsuunan ug bayong adlaw kaninyong tanan.